Day, di ka ni maputol, day. Dili ka na maputol lagi. O nganong gabarog pa man ka luhod? Di kanding magbarog. Di mo ko paludihon, day. Una oy, naunsa mo makagurang pag maanan. Luhod ay tarong ah. Dani lang si kay guide ha. Day, wa may ibalin ko, day. Wa may sagbot diri, day. May ni gani uy kay kanang nay mahogani ba kay kanang bunga sa mahogani kay purga man na para sad manambok sad kag daot kay ka. Ayo siguro ang gyud eh. Nya diha lang ka ha, amping. Day, asa man kap, day? Muli na ko. Isik siya gid sa baan. Day, nangawon na ko kunin mo, day. Ay, kukuyain, day, ay. Ta oy. Ya, sa si Di Irene ni oh. Kung gwapa sa mong barangay. Iya, ay nakaabot dito mong daan be. Kapuya sig panugwa yan akong kanding. Oy, pati inita. We, di nga. Ay. Kupo pis jacket. Yay kasiksi Di Irene. Sana all. Pusod ay murag pressure area. Bantay lagi karon. Titi ka na ako. Ay, Di Irene. Uy, hi kuya. Ay, si Kuya Kuya day. Ay, ay. Kita-kita ra bang idara ba ya. Uy, buyag. Kasiksi sa di mo day oy. We, Napay pusod nimo ay murag pressure area katong ibalita sa GMA nga bagyong tani. Ay, kalunanan kuya, gilimutan ra manggud ko. Kadiin mo day kagikan day. Nga mura mo kag ipanitan. Ay da, gikan ko atong upos kuya, oy, kay naglawig ko sa akong kanding. Akong gipakaon og kanang liso sa mahogani aron manambo kay akong kaning perting dauta oy. Ay, Tapsa, asa na ka padung kuya? Abot na ka diri. Ah, mao ba day day? Nagpaat day ay si kuya kuya nako day. Oy kay sakit ba sa tong dugan na day. Gamay ra ba kay gap atong edad. Pila kay edad nimo day? 20 kuya, ikaw di ay? Aw, 20 na day ka day. Ako day 22 pamansad ko. We, Duha ra lagi kaadlaw atong gap lagi day. Malain da day. Naa day kay dagang kanding day kay nanglawig magagas mong mga kanding. Ay naa, oy, ang uban ganin akong kanding dito murag naog taw. Aw, Tapsa kuya, asam gyud ay ka padung? Ah, sugat-sugat lagi tiga day kay naa lagi unta koy tuyo nimo. Unsa man? Naa lagi ta koy plano nimo day Irene nga manguyab nimo kung okay ra nimo. Apo ba koy chance nimo day? Uy, kapaspas adoy nga. Sure jud ka kana. Oh, siyempre day, sure na kay day oy. Kung unsay gipangita nimo sa usa ka laki day, naa na nako tanan day oy. We, di nga. Kwartahan. Gwapo. Macho. Aw, Uy, kahangin sad nimo oy. tinuod na day oy. Kinang gipangita sa mga babae nga tall, dark and handsome. Naa na na nako day. Isog yug kay ko. Sige gusto mo, bagaw ko ning saging tumpa lagi ni. Saging, kagamay ana nya kahumok pa na kanang mahuganin nas luyo nimo ay mao ning suway ra makita jud gahi ba jud. Ayaw sa taon day oy, kasakit bi ana day. Kagahi ana mao gani mao ni may pasukmag nako. Tininaod lagi ning ako adyo day. Kung imo la kong sugton, panggaon ti ka sama sa usa ka prinsesa. We, Ah, mao ba? Kuyawa sa nimo ay prinsesa jud. Pero sige, ako lang sa una-unaon. Pero pwede ra sad sugton di kay nag-abot sa duha ka buwan. Yes. Salamat kay day nya. Diri ra gyapon ta mag-apot pohon diri day. Pwede ra sad. Sige day ha. Nya ari sa ko diri basta ha magpaabot ko sa mong tubag after 2 months ha. Sige. Sige, ingat. Sana all. Diri lang sa kaha kay maglungag sa ko. Tarog kaon diri ha. Sige day Erin, pero kini imong gipakaon day Erin ba mahugan ni pirmi lang ko nimo gipurga. Uy, bintana lang kay nitambok-tambok na kagamay ron. Lahi ra to sa una. We, Diha lang sa ka. Wah! Wah! Few moments later. Hapo naman di ay. Uy, sakto sa day puso na to nako kung kanding kay. Wala na to ro mura bag umdag umda. Hapo naman da. Hi, Erin. Ay, Yes. Uy, hi kuya. Kumusta naman ka, day? Ako dyong gi tulo ka buwan, day. Ang katong imong gikuan nako ba nga 2 months niya. Ako yung gitulo kay para makauna-una jud tarong ba og unsa gyud imong itubag ato kung giistorya nimo nga ang gipadayag nimo nga gugma. Asa to kuya? Murag nalimot lagi ko. Alaina bro. Rubiya sad nimo day, oy, limot-limutan man sad nimo. Ba katong kuan day ba katong ang gipadayag nimong gugma ba? Kumusta naman to? Duha ra ba to ka buwan nimong gi tagal na ko nya. Ako gayong gitulo para makauna-una jud kag tarong ba. Aw, kato di ay. Kato ko day. Nya, na ko'y chance nimo day. Mao lagi kuya, ingon ko nimo 2 ka buwan niya. Takdol man gabi, usa man ka buwan akong nakita, oy di man duha. Ano ang kanay mo nga day oy. Ay, wadyo ko Unsa day imong ipasabot nimo day nga buwan day kanan 2 ka buwan nga 2 ka buwan? O kanang magtapad ba nga 2 ka buwan? Ah, grabe sad nimo day oy. Binuang naman Lagi na. na paabuta lang gud. Ah, sige. Tagaan di kag chance nga manguyab ka nako kung malampasan nimo ang akong challenge. Oh no. Since na naman ko'y kanding, nya wala pa ko'y baboy. Nyandam ka may mong baboy. Nya unsa man? Kaya ra? Ah, grabe sad nimong challenge day oy. Ah, pero okay ra day oy basta maangkon lang nako ang imong gugma. Buhaton nako tanan. Jag unsa imong i-challenge nako kayahon nako. Sana Very good. all. O sige, tana. Itapat ka sa akong kanding dito kay tan-aw na to kinsa gyud mas worth it. Oh, sige na day. Adto na ta. Asam ta? Dira, sunod ako kay naa dito na hanay. Ay, Temsa! Kanang magpractice sa tadaan. Unsay tingog sa baboy? Unsay tingog sa baboy sampol sa kuno. Ay nga naon na day. Oo, oy, nabli baboy din pini. Anaon day? Oy, oy, oy. Oy, unya og baboy ni haon? Oh, simple ra kay na day. Aw ka na, okay ra, kapasar na. Tara. Mo na imong kanding day. Saan ko na imong kanding day nga manungay man na imong kanding lagi day. Ay, oy. Saan na kandingan nimo day oy? Grabe suga sa imong kanding day oy. Ayaw pag mao kay baboy na, baboy. Kalma lang, kalma. Isa na day Irene. Baboy lagi na, baboy. Drebe, drebe, kaisog ba nimo oy, bigay tigag balik di. Igain na day day sam nang kandingan nimo day oy. Saw niya. Isa na day Ikaw Irene. baboy paghuwad ra kay kuan ti kaglaw. Sige day. A few moments later. Oh, nagbarog pa man lagi ka lingkod. Mo na imong ipakaon ako day. Unsam day laogs baboy. Grabe ka lagom sa dana na Lesay day oy kay pilipi glawgan man na ti day. kag sagbot nga pangkanding ra man ang sagbot. Oink oink. O dara imo pagkaon. Kaon ha, aron mabusog ka. O dara, kaon na. Daghana ha, daghana aron manambok. Ah, grabe ah, binuang man na imuha day oy pidipi man na day oy kalagom man na. Ay unsam day laogs baboy. Gi kaon na. Ay daghag storya aron manambok. Kaon sugta bi ako ha. Gi dali diyan. Grabe gahi sa dan mong scramble ay oy. Grabe paita na imong scramble day gahi ana day oy. Dire na ba kaon na ba ganan makakasugton di ka. Kailangan lagi day kay nakagusto ko nimo O pero dara so hutdan grabe ta. sa dang bahua ana imong scramble gipakaon day oy lagom man kayo. Dali sige daghag storya. Lamay man sa day ning scramble eh day. Ay lami oy, sige titingog baboy. Oy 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 oy. Nya kung baboy gihaw. Kasiksi. Ay kay abay pusod ay murag low pressure area. Bantay lang karon. Ay mga kabuwag. Ay mga kabuang, shout out na sad mi no. Na kami karon sa diri sa Sambulawan, Bugho, Kamarin man daw ni. Kani nga Linaw. Kamarin Linaw. Diri sa may Bugho, Sambulawan. Nindot kay ilang linaw diri. Nas tunga-tungas bukid. Shout out bang. Shout out ko sa tanang magpo shout out. Magpo shout out. Awag ko shout out. Boss Ramon. Ko ni Arnil Gakang, ni Bus Maninggoy Hinon. Ayay. Shout out ko sa mga followers dai. Ayay. Yo! Yo! Mga kabong, shout out ko ni Adrian Albarico diha sa may Kampo Otso, Toledo. Og shout out sad ko ni Marites Baruman, Jean Baruman og ni Saira Saruma, Baruman. Diri mao na naninda sila diri sa pwesto aning kilid sa Linaw. Og shout out sad ko ni Edwin Gartalia diha sa may Sibulan, Negros Oriental. Og shout out sad ko ni Jomar Intong diha sa may Nagarko, San Fernando. Shout out sa Dinji Tapiri. Pag umam kong buwang. Shout out sa ni Kirby J. Coronel. Shout out sad ko ni Angeli Obinario og sa iyang mama si Ya Libet, Libet Cantel. Og shout out sad ni Rex Ornopia. Nila ni John Lloyd Tapiri og ni Loybert Tapiri. Og gipa shout out ilang lola og lolo si Francisco Tapiri og si Desideria Tapiri. Amping mo pirmi. Og shout out sad ni Mirian Albores dias Argao. Naaron siya sa gawas. Amping diha da. Amping diha pirmi, ma'am. Irene. Ay, hello mga kabuang. Before this day end, I would like to greet a happy Mother's Day to all mothers out there. Ay, mao no, nakalimot. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, ate! Happy Mother's Day. Pa, happy Mother's Day pa. Naipahabol si Kuya Happy Noli. Mother's Day pa. Mare. Uy, uy. Uli din. Dali. Happy Mother's Day. Ay, may happy Mother's Day. Shout out day ko sa akong kuan day, sa akong misis nga wala ron diri, ningaw na kay ko. Happy Mother's Day, may. Ay. Oh, happy Mother's Day sa day sa tanan, especially sa ako ang mama, Mama Gigi Kaburnay. Happy Mother's Day mo og sa ako ang ate, Jenaline Kaburnay, og sa mama sa ako ang best friend Zards. Hi te, happy Mother's Day. Happy Mother's Day, te. Kasi salamat gud nga bayranan man nimo. Og sa tanang mga mama, happy Mother's Day. Oh, tanan sa mga papa sir, happy Mother's Day. In advance, Buwang ka dugay ba? excited. Una, go kay wala man tay vlog na. Especially sad sa kuang Lola Amy, Ate Bia, Ate Edel, Ate Catherine, Nanay Pining, Ma'am Alona Parahes, Tita Amelita, Lola Lenny, Nanay Lisa, ug sa tanan na lang mothers, Happy Mother's Day. Happy Lola Mother's Day. Yeah. Oh. Upa ko na human. Oh, lagi. Di ba dayon day? Since wala ko naka-shoutout pa part 1 sa mo ang video kay wala ko naka-ready kay ambush-ambush man to among video. So karon na lang nako tingbon. Oh, Ready na ba mo? Ready. So, shout out to sa ako ang uncle nga pinaka-supportive, Uncle Ramon, Ah, palahubog kayo. Barag-barag pa. Kuya Rod, Dodo Eric, Lolo Ignoy, Papa Jun, Dodo Miguel, Inday Mikay, Kuya Aying, Kuya Andy Aiko, Kuya Ryan, Kuya Roy. Sila ang team Cabrera nga number 1 nga nag-support na mo. Thank you so much. Madam Cleope. Og sa akong mga friends out there, especially sa MLLW TikTokers. Oh, come on. Do Raymart, Dam Alona, Ate Angeline, Mama Alona Parahes, Kuya RL, Kuya Israel, and also Sis Genesel and Miss Rochelle and Zords, Chorin. Yan. Daghan kayo ha. Our one and only Madam Ate Cleofe o sa iyang bana Kuya Joe. Salamat Ayan. sa tanan kung dili tungod ni Mate, dili mi magkahiyo sa diri. Thank you so much for everything. Og sa tanang shout out ni Irene. Support ba, subscribe, palihog. Og shout out Kanami ang diri. Thank you so much. Dodol ka ni. Bye mga kabuang, palihog support. Oy, Ah, napa napa. Napa di ay. Kapay nabilin to ka open. Shout out ko Zaid Andreng nabilin ron. Oh, naplatan yung motor. Bye mga kabuang, palihog support sa among channel si Boss Fernando Biners og palihog kog follow sa among Facebook page, San Fernando Biners.